Padre Boards, ang atong team moderator, mga igsuon ko sa pagkapari, katawhan sa Dios, mga anak sa inahan sa kanunayng panabang, sa makausapa, Viva Virgen Maria! Niadtong miaging tuig, gilusad sa ato ang bag-ong arsobispo ang gitawag og synodal journey, ang hiniusang panaw sa katawhan sa Dios. Ug ang atong gipaabot nga dagko nga mga selebrasyon mao ang 2033, diin magsaulog kita sa ika 2,000 years of Christianity. Ug inig ka 2034 sa ulogon dinhi sa Sugbo ang ika-usa ka gatos ka tuig sa pagtukod sa pagka-archdiocese sa Sugbo. Ug nga ang gitagaan o gibugaton nining atong hiniusang panaw maugayod ang pagpaminaw. Ang pagpaminaw adunay duha ka levels, duha ka ang-ang. Ang una, ang pagpaminaw pinaagi sa dalunggan mao nang ang pagdungog. Importante nga maayo ang atong pagdungog kay daghan kaayong mga sayop nga pagsabot, sayop nga paghukom tungod kay wala makadungog og tarong. Dihay usa ka higayon niadtong panahon na uso pa niadto ang baile. Unya ang mahitabo sa baile maglinya ng mga babae, unya duolon sa mga lalaki, hangyoon sa pagsayaw, pagbaile. Unya samtang magbaile, anha na mag-ila-ila ang mga lalaki ug ang babae. Dihay usa ka lalaki adunay depekto ang iyahang pagdungog. Iya sa dihang nagsayaw na sila sa maong babae yang gipangutana, kinsa imong pangalan? Mitubag ang babae, ako si Susana. Ikaw, kinsa man imong ngalan? Ug kay may daot man iyahang pagdungog, ningon siya, unsa? Ningon ang babay, imong ngalan. Ningon na po siya, unsa? Ningon na lang ang babay, ningon na lang si Susana, bungol ka? Ningon siya, oo, taga-Buhol ko. Importante nga maayo ang atong pagdungog. Ang pagpaminaw pinaagi sa dalunggan, ang pagdungog first level lamang kana. Adunay second level, mas laom nga pagpaminaw. Ang pagpaminaw pinaagi sa kasing-kasing. Mahimo nga makadungog ang atong dalunggan, apan kung wala kita maminaw pinaagi sa kasing-kasing, masayop gihapon kita. Dihay usa ka batang babay gikan sa eskwelahan, grade 2, mantingali kadtong maong bata. Pagpauli niya sa ilang balay, lipay kayo siya, mitaho siya sa iyahang papa, ngingon siya na, doon ako'y bagong nakatunan sa eskwelahan. Kamaon akong mohimo o babies. Nasuko ang amahan.
Bastos ning bataa. Kinsa man imong maestra kay kasabaan ako anong gitudluan man kag binastos. Nihilak in town ang bata. Sa dihang naghilak ang bata dito sa suok sa ilang balay, nakitaan sa inahan. Giduol o gipangutana inday nganong naghilak ka man. Ningon ang bata, gikasab-an ko ni Papa. Ningon ang inahan, unsa may imong sala nganong gikasab-an ka man. Ningon ang bata, ambot ka ha. Ako man lang siyang giingnan nga makamaon akong muhimo og babies. Ningon ang inahan, unsaon man paghimo og babies inday. Ningon ang bata, gitudluan mi ni ma'am nga ang singular baby aron mamahimong plural, change Y to I and add ES, babies. Pagkanindot sa nakatunan sa bata, apan wala mapaminaw pinaagi sa kasing-kasing sa amahan. Maayo na lang gani, kaya ang inahan naminaw pinaagi sa kasing-kasing. Karong panahon na mga igsoon, daghan nga mga tingog ang atong madungog. Ug ang pinakasaba nga tingog mao ang mga tingog sa Marites. Ang pulong Marites nagpasabot kuno kini og major of art in relaying information through exaggerated storytelling. Mao kuno kanay meaning sa Marites. Ug ang root word sa Marites, mare, unsay latest. Pagkaluoy sa mga nagdala karon og pangalan nga Marites, ang kaanindot unta sa tinud-anay nga pangalan, kay ang maong ngalan Marites gikan mo tanas mga pangalan Maria Teresa. Nagdala sa pangalan sa mahal nga Birhen Maria. Maayo tingaling usbon nato. Ang atong pagsabot, kisabay nag-una-una aning gamit aning pulong Marites. Mahimo natong usbon ang pulong, ang ngalan nga Marites, mahimo natong usbon ang meaning. Major of art in relaying information on things eternal and spiritual. Wow! Mga butang, langit nun, o espirituhanon, ug nga mahimo natong usbon, the root word of Marites, dili na mare unsay latest, kundili Mary's testimony. Marites. Pagkanindot, ingna imong katapad, salamat sa imong pagkabag-ong Marites. Ang bag-ong Marites magsangyaw sa mga butang langit nun, mga butang espirituhanon. Kung ingon niini ang atong pagsabot sa bag-ong Marites nan, ang atong inahan, ang mahal nga Birhen Maria, siya ang unang Marites. Siya ang nagpuyo sa kabubuton sa Diyos. Siya nagsunod sa plano sa Diyos alang sa kaluwasan. Pagkaanindot sa atong panahon nga aduna kitay inahan
nga nagkuyog kanato, nagtudlo kanato sa mga butang langitnon ug espirituhanon, ang marites nga langitnon, ang inahan sa kanunay panabang. Kitang tanan, siguro ko, naagyud tay inahan. Kitang tanan, gikan gayod sa sabakan sa atong inahan. Siguro jud ko niyana, ang ilhanan mao ang atong pusod. Kay kadtong mga walay pusod, mga diliingon nato. Nabay walay pusod dinhi. O diliingon nato na basta walay pusod. Kitang tanan gikan gayod sa sabakan sa inahan. Ug matod pa sa mga psychologists, the most significant person in the first stage of life, mao gayod ang atong inahan. Ang inahan mao'y naghatag kanato the psychological need of an infant, mao ang affection. Gakos sa inahan. Pagkaanindot sa kinabuhi, kung nakasinati kita sa gakos, sa pagpangga, sa pagmahal sa atong inahan. Kadto kunong mga tao nga dagko na nya di ka maong mupahiyom, nagpasabot kuno na nga kulang ug hadla sa ilang inahan sa gamay pa sila. Muna karon hadla-hadlaan na lang ang inyong kaugalingon. Importante ang inahan. Ang inahan makahatag kini kanato og kadasig sa kinabuhi. Gani ang akong inahan nagpangidaron na og 92. Niya anaa siya'y gitawag og Alzheimer's, makalimot-limot na siya. Ang ako lang ikalipayan, di gyud siya kalimot nako. Samot na nga di gyud siya kalimot nako nga pari ko. Usaha hinuon pag umangkon na lang ko niya, mingon siya akong pag umangkon. Apan akong namatikdan. Panahon gani sa kaluya sa kinabuhi, adunay problema, adunay mga kalisdanan, muduaw ko sa akong mama. Unya, mutapad ko niya, mugakos ko niya, muhalok ko niya, magaanan ang ako ang mga pagbati nga bugat. Sulayin ninyo. Kamong mga buhi pa og inahan, duawa ang imong inahan. Panahon sa kaluya, gaksa ng imong inahan, bisan tigulang na kaayo, makahatag kini. Adunay the power of love ang inahan. Nanlabaw pa niini ang atong inahang langit nun, ang mahal nga Birhen Maria. Bisan pagdili madungog sa atong dalunggan ang mga pulong sa gugma sa mahal nga Birhen Maria, ang iyang pagkainahan kanato makahatag na kini og kainit, kadasig nga makapadayon sa kinabuhi. Kung anaa kanato ang kainit sa gugma sa Dios, bisan paman sa mga pagsulay sa kinabuhi.
atong mabuntog. We can overcome challenges sa kinabuhi. Sa karaang panahon, adunay gitawag og abuhan. Kamong mga edad-idaran na sama nako, nakaabot yun niini. Karon tawgo naman ng laron og dirty kitchen, pero sa una abuhan yun. Mapuno og gina sa abo ang maong dapit. Unya, ang mga aduna gayoy taguan o ilubong nga mga baga. Gitawag nato nig agipo. Tabunan na sa abo, di gyud na siya mamatay. Ug panahon na sa tingluto, kay kayon tong maong baga na tong agipo, unya halingan, butangan og mga papel, butangan og mga kahoy, unya aron pagayod musilaob, gamitan pagayod og tayhop. Nakaabot pa ba mog tayhop? Kawayan na nga huypon aron maduol dito sa baga, unya musiga na unya na siya. Ingon usab ni ana, ang kainit sa gugma sa Dios, nanginahanglan kitag tayhupan, ug ang labing dakong makahatag kanato sa kalayo sa gugma, makahuyop kanato diha mao ngatong tayhop, mao ang inahan sa kanunayng panabang. Kaya ang inahan dili gayod mo biya kanato. Ang inahan andam manalipod kanato. Ang inahan andam gani nga musugal sa iyang kinabuhi aron pagpanalipod sa iyang mga anak. Dihay akong nakitaan nga himungaan. Nagsunod kaniya ang iyang mga piso, nilabang sila sa karsada. Diha say dako kayong truck, hinay lang hinoong nagdagan ang maong truck, hapit gyud maligsi ang mga piso. Ang gihimo sa himungaan, iyang gigukod ang truck o gilabakan. Pagkagamay sa himungaan, pagkadako sa truck, apan gipakita sa inahan nga andam siyang musakripisyo tungod og alang sa iyang mga anak. Ingon niya na ang atong inahan, salamat sa Dios ngang inyong patron inahan sa kanunayng panabang. Dili kini nagbangi sa ato ang patron sa parokya, ang Santo Niño. Dihay bata akong nadungog, nindot ka iyang awit. Ningon siya, O Birhen Maria, inahan ni Santo Niño. Inahan ni Santo Niño, inahan usab nato. Asa paman kamo muduol sa panahon sa kalisdanan, ngadto gayod sa inahan nga langit nun ang bag-ong marites nga nagpadayag sa iyahang kinabuhi, Mary's testimony. Major of art in relaying information on things eternal and spiritual. Hinaot nga mausab ang atong pagtanaw o pagsabot sa mga pangalan nga marites. Atong daygo ng Dios, kay gitagaan kita og inahan
hingpit nga inahan, inahan nga walay buling sa sala, inahan nga nanamkon sa manunubos, bisan birhen. Dihay anay niya nagsunod ang iyang mga baktin. Ang mga baktin nagduko-duko. Magsunod yan ang mga baktin sa anay, magduko-duko, ramana sila. Nya dunay niingon, kay balok ka nganong nagduko-duko ng mga baktin? Naulaw na sila, kay ang ilang inahan, baboy. Ang atong inahan, inahang langit nun. Ang ayan gayod natong ipasundayag. Ng among inahan, ang atong inahan, inahan sa kanunay panabang, inahan ni Santo Niño. Mga igsoon, hinaot nga mas mulambo pa ang debosyon sa atong inahan nga langit nun dinhi sa maong parokya. Nakasiguro ko nga kung mulambo ang maong debosyon, mulambo usab ang atong pagyukbo sa Senyor Santo Niño. Kay pinaagi sa iyang anak, nahimo nga ato usab inahan ang iyang inahan. Ug nga ang atong inahan mipadayag gayod sa iyang kinabuhi. Her testimony, Mary's testimony, diha sa iyang pagkamanggiluyon, diha sa iyang pagkamatinabangon. Mga igsoon, atong kalipay, nga atong gipasidunggan, atong inahan nga langit nun, andam maminaw, pinaagi sa kasing-kasing. Viva Virgen Maria!